Ezra Kapitulo 4. Gibabagan ang pagpatukod pag-usab sa templo. Nabalitaan sa mga kaaway sa tribo ni Juda o ni Benjamin nga gitukod pag-usab sa mga namalik gikan sa pagkabihag ang templo sa Ginoo ang Dios sa Israel. Busa miadto sila kang Zerubabel o sa mga pangulo sa mga pamilya ug miingon, tabangan namo kamo sa pagtukod sa templo tungod kay gisimba usab namo ang inyong Dios sama sa inyong gihimo. Nagahalad na kami kaniya sukad pa sa panahon ni Esarhadon nga hari sa Assyria nga mao ang nagdala kanamo dinhi. Apan mao kini ang tubag nila ni Zerubabel, Jeshua ug sa mga pangulo sa mga pamilya. Gisugo kami ni Cyrus nga hari sa Persia nga pagatukuran pag-usab ang templo. Apan wala kamoy labot sa pagtukod niini alang sa among Dios. Kami lang ang magpatukod niini para sa Ginoo ang Dios sa Israel. Busa gipaningkamutan gayud sa mga lumulupyo niadtong dapita nga mawad-an sa kadasig ang katawan sa Juda o gihadlok nila kini aron dili makapadayon sa pagtrabaho sa templo. Nagsuho sila og mga magtatambag aron babagan ang mga plano sa katawan sa Juda. Gihimo kini sukad sa panahon nga si Cyrus pa ang hari sa Persia hangtod sa panahon nga si Darius na ang naghari. Sa pagsugod sa paghari ni Ahasuerus, ang mga kaaway sa mga lumulupyo sa Juda o sa Jerusalem nagsulat og mga sumbong batok kanila. O sa dihang si Artaxerxes na ang hari sa Persia, nagsulat usab kanila sila si Bishlam, Medredat, Tabel ug ang uban pa nilang mga kauban. Gisulat nila kini sa pinulungan nga Aramiko o gihubad kini sa pinulungan sa taga-Persia. Nagsulat usab si Rehum nga gobernador o si Shimshai nga sekretaryo kang haring Artaxerxes batok sa mga taga-Jerusalem. Mao kini ang ilang sulat. Mahal nga haring Artaxerxes, una sa tanan nagapangumusta kami kanimo. Kami nga imong mga alagad dinhi sa probinsya sa kasadpan sa Euphrates. Apil sa mga nagapangumusta, mao ang among mga kauban nga mga pangulo ug mga opisyal, ang mga katawhan sa Tripolis, Persia, Erek, Babylonia, ug ang katawhan sa Susa sa Yuta sa Elam. Nagapangumusta usab ang mga katawhan nga gipapahawa sa ilang mga dapit ni Osnapar, ang bantugan o gamhanan nga hari sa Assyria. O gipapuyo niya sa syudad sa Samaria o sa ubang mga dapit sa kasadpan sa Euphrates. Mahal nga hari, buot namong mahibaluan mo nga ang mga Hudyo nga gikan sa imong nasod na malik dinhi sa among dapit o gitukod pag-usab ang dautan ug rebelde nga syudad sa Jerusalem. Hapit na gani nila mahuman og ayo ang mga parel ug ang mga pundasyon niini. Mahal nga hari, angay kausab masayod nga kun matukod pag-usab kining syudad ug mahuman na ang mga paril niini, dili na mobayad sa mga buwis ug sa uban pang mga bayranan ang mga tawo ug makaapekto kini sa panudlanan sa gingharian. Tungod kay may katungdanan kami kanimo, mahal nga hari, ug dili namo buot nga ikaw maulawan, gipahibalo namo kini kanimo aron masusi mo ang mga kasulatan nga gitipigan sa imong mga katigulangan. Pinaagi niini mahibaluan mo nga ang mga lumulupyo sa syudad sa Jerusalem rebelde sukad pa kaniadto. Mao gani nga gilaglag kining syudara tungod kay nahimo kining problema sa mga hari ug sa mga nasod. Buot lang namo ipahibalo kanimo, mahal nga hari, nga kun matukod pag-usab kining syudara ug mahuman ang mga paril niini, mawala kanimo ang probensya nga anaa sa kasadpan sa Euphrates. Mao kini ang tubag nga gipadala sa hari. Nangumusta ako kaninyo, Gobernador Rehum ug Sekretaryo Shimshai, ug sa imong mga kauban nga nagpuyo sa Samaria ug sa ubang mga dapit sa kasadpan sa Euphrates. Hinaot nga maayo ang inyong kahimtang.
Ang sulat nga inyong gipadala gihubad sa among pinulungan o gibasa kanako. Nagmando ako nga susihon ang mga kasulatan og napamatud-an nga tinuod gayud nga sukad pa kaniadto ang mga lumulupyo sa Jerusalem kanunay nga nagasupak sa mga hari. Naandan na niining dapita ang pagrebilde batok sa gobyerno. Naibaluan ko usab nga ang Jerusalem ingon man ang tibuok probinsya sa kasadpan sa Euphrates gidumalahan sa mga gamhanan nga mga hari ug nangolekta kanila og mga buwis ug uban pang mga bayranan. Karon pagpagawas kamo og mando nga undangon na ni anang mga katawhana ang pagtukod pag-usab sa syudad hangtod nga dili ako mumando nga tukuran kana. Imua dayon ninyo kini aron dili madaot ang akong gingharian. Human mabasa ngadto kanila ni Rehum, Shimshai ug sa ilang mga kauban ang nagsulat ni Haring Artaxerxes, miadto dayon sila sa Jerusalem o gipugos ang mga Hudyo sa pag-undang sa pagtukod pag-usab sa syudad. Naundang ang pagtukod sa templo sa Dios sa Jerusalem hangtod sa ikaduhang tuig sa paghari ni Darius sa Persia.